sumbungaran sa katauhan. Bay, asa man ka? Nangita lagi ko ba yung gasa ta pwede ka palit og glass para sa akong balay? Usa man klaseng glass, bay? Jealousy glass o sliding glass? Kanaon ta makapili ta bay? Ug mao na, bay? Wala kay problema. Ato lang sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Barato na, pikalidad pa. Nagataon sila og klase-klaseng jealousy glass, sliding windows and doors, window grills, car windshields, showcases, o kuban pa. Makita ra na nimo ilang signage sa crossing bay. Dayong mudulog ka sa crossing, makita dayon nimo ang Ruiz Glass and Aluminum Supply. Walay laing na maligya o glass diri sa Mabinay, kundi ang Ruiz Glass and Aluminum Supply ra. Panyatala si Mrs. Erlinda Ruiz para makasiguro ka sa barato nga presyo. Or contact lang sa 0917-726-1707. Sige bay. Salamat bay. Muadto ko ron dayon sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Kuyog na lang tabay, kay adto man pod ko paingon sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Ruiz Glass and Aluminum Supply. Barato na, di kalidad pa. Pangpribado, atong tarungon dinhi lamang sumbungaran sa katauhan. Ruiz Enterprises and Steelworks, we offer the largest selection of high-quality merchandise such as hollow blocks, sand and gravel, hardware, electrical supplies, elegant tiles, all types of paints, window grills, and other construction supplies. You can also find a wide variety of school and office supplies at very reasonable prices. So what are you waiting for? Visit us today at Naranjita Street, Poblacion Mabinay, Negros Oriental. Or you can reach us through these numbers 0917-559-2430. Ruiz Enterprises. We also accept lapida and plate number engraving. Ruiz Print Shop, a total printing solution. Services offered: tarpaulin printing, photo developing, photographic and digital t-shirt printing, event photo coverage, video coverage, and cinematography. We also make invitation cards, calling cards, souvenirs, stickers, nameplates, billboards, signages, and all types of advertising materials. We also offer temporary plate number and key duplication. We are located at Ruiz Compound,
Naranjita Street, Poblacion, Mabinay, Negros Oriental. You can contact us at 0917-559-2430. You can also avail of our event packages such as wedding package and birthday celebration package, including sound and light system to get a handful of discounts and freebies. One-stop shop for all types of events. Ruiz Print Shop, the best in quality items and services. Mga hiwing pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang, sumbungaran sa katauhan. Mga hiwing pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang sa sumbungaran sa katawan. DJ Carlo, DJ Carlo. DJ Carlo, DJ Carlo. At oras may gala, alas 11:30 sa Kabutuhon. Welcome sa itong programa Sumbunganan sa Katauhan. Nilaman si Biana Malansiw Patas, Power 102.1 DYRY-RFM. Mga hiwing pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang sa sumbunganan sa katawan. Ato nga pagpangay katahuran sa itong station, CEO Sir Berling Ruiz, Station Manager Ma'am Linda, at Assistant Station Manager Sir J. Franz, at mga Ruiz Brothers, DJs and staff, sa itong mga pinangating paminaw. Welcome sa itong programa Sumbunganan sa Katawan. Sumbunganan sa katawan. DJ Carlo, DJ Carlo. Mayong kamuntagon ka naton tanan. Og sa tuangan na sayran mga igala sa nilabay nga Lunes, nakikita na ginato ang unsay pag-abusar sa tuang opisyal diri sa tuang lungsod. Nakita na nato, na-experience na nato og ato ni isa-isay kaninyong tanan. O giunsa nila pag-abuse ang ilahang power ngadto sa mga ordinaryong tao sama nato mga igala. Sumbunganan sa katawan. Mayong kabuntagon sa tuang mga kaigsunan diya sa may barangay Samak. Labi na gid sa may barangay Mayapusi dengan sa tuang mga kaigsunan sa barangay Banban. Salamat sa inyong pagbisita. Sa katawan. Ato po nga itimbaya mga igala ang atuang mga arresting officer. Ate pabalo sa mga kaigsunan giunsa ko nila pag arrest mga igala para mamalaan ninyo kung unsay balao diri sa atuang lungsod sa Mabinay. Sumbunganan sa katawan. Mayong kabuntagon at mga kaigsunan niya sa may poblasyon. Mayong pagpaminaw, labi na gid sa may barangay Lamdas. Mayong kabuntagon ganin yung tanan. Sumbunganan sa katawan. Kini ato programa mga igala, gatod kaninyo sa Ruiz Print Shop, Ruiz Copra Buying Station, Ruiz Colorofic, and Ruiz Enterprises. Sumbunganan sa katawan. Sa pasensya lang mo sa tingog na ko mga igala kay nagmasakit ang mga pinangatig paminaw buha tungod sa ilahang ang ipangbuhat. So mao na gini balaod na to sa Mabinay nga ang atuang mga PNP unta ang atuang Philippine National Police swildado ni siya sa national mga igala dili ni swildado sa gobyerno nato lokal. Pero ang dakong pagkatingalahan
Nganong nagpagamit ka PNP Chief Arapols? Sumbunganan sa katawan. Honda ang imuha nga gipanumpaan, i-take out ka bilang usa ka opisyal o usa ka police. Panumpaan nimo to serve with justice and protect the constitutional rights of the Filipino people. Sumbunganan sa katawan. Pero ano itabo mga igala, ang serbisyuan sa ato ang PNP chief, ang usa ka politiko ka 30 ka tuig ng puro pasalig kanatong tanan mo na nagpabilin tas kapobrehon o gihimo tang puhunan para mangahinti siya sa ato ang tubig diri sa lungsod sa Mabinay. Sumbunganan sa katawan. So may pagpaminaw na ninyo ha. Salamat sa inyo ha nga mga suporta sa nagbisita na to. Daghang salamat ninyo mga ilatag dispensa sa mga wala kabisita, wala makakita may gala. Kay tanan nga mga sa ilang pagdakop, planado ang tanan. Planado ang tanan mga pinangatik paminaw. Na ay conspiracy. Ang mao nga pagdakop, even the day ang adlaw gi kwinta. So ato ni isa-isa sa itong mga kaigsunan ni Dang wala kabalo. Sumbunganan sa katawan. Sir Carl, mayong pagbabalik sa sumbunganan. Salamat ha sa imuhang mensahe 408. Sir Carl, sila na po yung musunod. Unahon na to mga igala kining mga pulis nga mga skalawag. Sumbunganan sa katawan. Pulis kalawag sa gani mga pinangantig paminaw, moto yung mga tao nga wala nila gamita ang ilang posisyon para pagprotektar sa tao kundi nagpagamit sila. So kani sila una na to nga atubangon. Mga tubang ni sila sa ombudsman mga igala. Atong oras, alas 11:35 sa Kabuntuhon. Mayong pagpaminaw itong mga kaigsunan diya sa may Abis, sa may Namunbon, diha sa may Bulwang. Mayong pagpaminaw ninyo. Sir, Merry Christmas. Nalipay mi nga nabalik kasi. Mubalik kita mga igala kay injustice man na ilang pagdakop na to. Wala mo sumbay sa insaktong hostisya. Ewin, sila nato diri sa ato istasyonan. Injustice mga pagdakop ba? Kaya gusto lagi sa mao nga nagmando nila mga igala. Patilawang kita nila kalisod para mahimo tang sample sa mga tao nga dili angay suklan sila. Kaya sa panahon musukol ka, sa panahon ibulgar nimo ang mga baho nila, ipapriso kanila. Sumbunganan sa katawan. And we cannot deny mo na nahitabo nako mga igala bilang komentador dili sa kahanginan. Mo ilang ibuhat para mahimong sample si Carlo nga dili mo angay musukol nila kaysa panahong musukol kanila gamito nila ang pulis para masilda lang giga. Sumbunganan sa katawan. Ernie Digoy, mayo nga pagpaminaw. Sila ni Edwin Sad Akabal, sir, mayo nga mudto nimo sir. Sir, dako kay kalipay na ako nabalik juga akong ay kamo mo idol nako ha. Sir, kung wala ka sir sa lumbangan ni, salamat ha. Sir, dako ang kalipay na dunggan na mapagbalik sa sumbunganan gikan sa Tanday. Salamat ha sa inyong nga makanunayong suporta. Muni buta mo ni sugod mga igala, dili lang ni ingon nga mo ni katapusan. Mo ni sugod nga atong buyan
atong uting kayo nugon sa kabuaya ning usa ka politiko nagihimo tang puhunan aron mahimo siyang ahinte sa atong kagalingong panubig. Sa katawan. Kita ra gibuang diri mga igala. Sir, mayong Pasko. Salamat sa paggawas. Nakagawas na ka. Dapat sila ang mapriso kay sila ato mga greetings. Kadali ra ha. Pero ako isa-isay ninyo ug unsay nahitabo nako ato Lunes. Sumbungan sa katawan. Aron mabalaan ninyo mga igala ug unsa ka brutal ang ilang gibuhat nato bilang magsisibya diri sa lungsod sa Mabinay. Ato nilabayng Lunes mga pinangatig paminaw. Disyembre 23. Disyembre 23. Sa alas 12 sa Mundo. Kung matanaw mo na ako diri ron, kung matanaw mo diri na ako ron, ako gidalang papel, wala ko script nga gidala, aron masaysay na ko ninyo ang ako ang eksperyensya ngadto sa mga kamot sa atong mga kapulisan. Sumbungan sa katawan. Samtang ka program ta mga igala, nidool siya ang arresting officer. Nagpakita siya kay kabalo po ko nga naa na siya warrant of arrest. Isip respeto, gigawas lang mo siya kadali. Kay naa naman ginang warrant, sir. Mangyo lang ko ninyo nga manamilit lang ko kadali. 1 minute lang. Kabalo mo nga siya gibuhat sa atong police mga igala ni Alex. Di distansya sa mga igala na siya gitawagan. Yango siya pagkahuman balik siya nako kung siyang dili pwede sa gamay ra nga panahon mga kaigsunan nga manamili ta sa itong mga kaigsunan kung makagawas makuog dili at least naman namili ta isip respeto ba sa mga tao nga na naminaw sa itong programa dili sila musugot mga pinangatig paminaw pagkahuman tingon na lang ko nila nga pakuyog na lang ko ninyo sir kay mag-ilis na lang po ko kay wala mo ko ilis kasi ilang gibuhat mga igala distansya na po sa Alex nawag na po siya naingon na po ay dili pwede so katingalahan ba kisa na imong gitawagan ngano man nga arresting officer ka dapat kabalo kasi mong gibuhat humanitarian consideration wala yun bisag gamay pag dili niya mga igala iyang gibuhat mga igala gidikta ko nilang pusas nga wala pagani ko nila basahi sa Miranda Doctrine mo man ay standard procedure gud mga igala ang Miranda Doctrine itong basahan ka mga pinangatig paminaw ba nga you have the right to remain silent anything you can say and will be used against you in the court of law you have the right to have an attorney if you cannot afford an attorney one will provide you we will be providing you that is Miranda Doctrine. Pero unsay nabuhat nila mga igala? Wala. Pero nakapusas nako. Pagin mo kontento mga igala.
ang pusas nila balay huguta. Muna ingon sa kuamahan. Sagdi lang, Carl. If God is with you, no one is against you. Kung naa ang Ginoo nimo, walay makabuntog nimo. Sa alas 12 sa mundo mga higala, gitiming nila og pagdakop nako kay anang 23 sa mundo mga pinangadig paminaw, tungas adlaw lang ang trabaho sa judiciary dito sa Bais. Ang judge half day ra, kay sa 24 ug 25 holiday sa atong judiciary. So gisiguro sa atong halangdon nga 30 ka tuig nang puro pasaling nato tanan nga siya rin ni burot, pero kita na oy gihimo pa taniya nga tanan, gihimo taniya nga collateral, gihimo taniya puhunan para mga hintis sa tubig, gihimo taniya po ang mga porpis, gihimo niya puhunan para nga mga dagko nga mga politiko mutunol niya, pero wa gani siya gitunol bisag gamay sa porpis na matayan pa. So atong panahon na mga higala, 12 o'clock sa mundo, niingon nga na ang piyansa alas 5 lamang kutob sa hapon. Ato nga time, duha ka klase nga mga pangunahon na nag-abot. Unsa man ning duha? Ang una-una sa atong halangdon nga opisyal nga isulod jud ko nila silda, kadili gyud ko kagawas, abot sa 25. O nga kaduang pangunahuna ni Konsehal Burley o kauban sa akong mga pamilya nga igawas ko nila ana adlaw. Kabalo mo sinahitabo mga pinangantig paminaw. Gipusas ko nila, gidala ko nila sa sakyanan sa police car. Katapusan nga pagpangayo na kong shades mga higala, dili mo sugot si Alex Alada. O murag unsa nagigo ka kriminal ba sa ilang pananaw nga murag tag nakapatay og tawo nang hold up tag bangko, nga kining akong kaso mga higala og imong binisayo ng libel, gikiha ko tungod sa akong tabi. Pero kabalo mo sa inahitabo, ako ang brother, ako ang igsoon ningon nga, pailisan na lang ninyo sir, bisag kadali ra sir, nihangyo ako igsoon. Naiusa ka pulis, ningon ang pulis, sige pag-ilis sa dito sir, ako'y kuyong nimo. Pero unsay nahitabo mga higala, nitawag na po sa Alex Alada, kinsa na ko'y gitawagan niya, ningon na po siya, dili pailison. So nag-action og lali sila sa usa ka police officer og si Alex Alada, pulis ni si Alex Alada may gala, arresting officer. Ningon tong usa ka police officer mga higala nga pailisa do mo na ilam maning balay. Kung sa isulti ni Alex mga higala, gihunghungan niya ang police officer, wala ka reklamo ang police officer. Ningon na lang police nga, kung mahimo sir, kay siya may arresting officer, munot na lamang ikon niya. Nanawa mga higala, giyon sa kabrutal ang ilang gibuhat. Pero kani si Alex Alada mga pinangantig paminaw, prior pa sa iyahang pag-ari dire, sa mga nilabay nga bulan, niduol na ako ning tawhana, kay gipangita ko niya, Sabado kayong nako, wala mi open, pero giatubang gani nako siya kay nawala iya cellphone.
Kayog tabang mga nangawala yung cellphone. Nobo mo to yung cellphone. Ay isang tabang kinabilin sa eskwelahan Sabado. Bisag dili may mo entertain untag Sabado pero yatubang nako siya. Wa po ko kabalo nga pulis dahil siya anang panahon na. Pulis dahil siya. Pero kita nga mga Kristiyano god, wa man tay pili. May posisyon ka sa wala, ugaw kag sa dili, pobre kag sa dato. Pag abot sa tinabangay, magtinabangay kitang tanan. Pagkalunes may gala katong mga nilabay ng bulan, gisibya na ako. Ayan cellphone nga nawala. Kitaan niya cellphone. So atong nga time, nakadawat namin nga ipadakop mi ni aning politiko na to, mga igala. Nato yung takatuig na nga panguwat na to. Akong giingnan si Alex mga pinangantig paminaw sa wala pa ni abot ning Sabado nga ilang kong gidakop. Akong giingnan sila, sir. If naa na warrant of arrest, pwede pong tawagan ko ninyo, sir, para nga voluntary surrender ko. Kay ang warrant of arrest mga igala, dili na ingong kriminal ka. Kung mubasa ka sa ato ang judicial system with regards sa libel case, that is commitment. Commitment gani. Muatubang kas korte kay atubangon nimo ng kaso nga gi-file nimo. Natay ato nga individual rights, natay katungod usag-usa. Kung nasilo ka sa istorya, may katungod kang mo reklamo. Og ang gireklamo may katungod sang mutubag. So, niingon si Alex mga igala, okay sir, tawagan ka na mo sir. Pero sa sulagma ang mga pinangantig paminaw karon kanila sa nilabay nga Lunes. Kalit raman silang tungha dere. Wala na lang ganita pahumanas programa. Gidikta ta nilang posas. Sa standard operating procedure mga igala sa ato ang warrant, mangutana ang usa ka pulis whether mobile ka or dili. Kay ang warrant dili man ang pulis may nag-issue ana kun dili ang korte. So ang pulis may mukuha nimo nako ug dalon ko nila sa korte atubang ko nila sa korte dito sa bais para mobile ko. Karon mga igala, gidala na ko nila sa police station. Pagdala nila sa police station, mga pinangantig paminaw, dito na nagsugod-sugod ang ilahang mga strategiya para di ko madala nila ngadto sa bais. Karon mga pinangantig paminaw, gihap na ko ang oras. Alauna, alas 12 ko, ilang gidala dito sa Mabinay Police Station. Pagkalauna, abot na lang alauna mga igala, wa gyoy ni usangan ni atubang nako ni hikutar sa kuwang kaso. Nakapusas ko ana mga pinangantig paminaw. Nakapusas ko. Usa ka oras kong hulat. Pagkahuman, ang arresting officer si Alex Alada ni kalitrag kawala. Nga iya untang buhaton ato, iyang ipaangay ang ako ang mga papilis aron nga makabil nako. Pero nakalit sa kawala mga igala. Pasagdaan ko nila dito sa police station. Ako pa iniingon nga, sir, mag-mugshot na nagway ta sir para nga makasugod na ta sir. Kaya apason na tong oras. Kaya yango to sa pulis mga igala.
Tapos wala na sad. Hantod nga alauna 20 naabot si Konsehal Berly mga pinangantig paminaw. Pag-abot ni Konsehal Berly, yang gidool lang usa ka pulis nganong wala pa man ni malihok ni ganina raman. Motong panahon na kay namas Konsehal Berly mga igala, motong gilihok sa usa ka police officer ang ako ang certificate para nga makabail ko. Karon tanawa mo sa ilaha nga delaying tactics mga pinangantig paminaw. Gisulat na ako ang mga pangalan tanan. Nagtamark na ko left and right nga kamot. Pagpangita sa picture mga igala, wala akong picture kay daot ang printer. Wala sila ka-develop og picture kay matod pa ni Lorraine daot ang printer. Natay gitawag may gala nga halok ni Judas. Napos mabinay ngisi ni Judas. Ngisi-ngisi ning bayi. Wala gid siya gapabalong daot ang printer. Ang pangutana lang og daot pagyud ang printer. Gipicturan ko nila una mga pinangantig paminaw. Wala ma-develop. Para lang yun malangay gyud ko. Ikaduhang printer daot na pod. Grabe nga police station. So na initiative mga kuha nga kauban si JR. Naingon si JR, kita na lang printaan na boss. So gipangayo na mo ang picture. Pagpasa sa picture, dili na po mapasa ang picture. So ni-decide ko nga picture na yan cellphone. Pero grabe kaayo mga igala. Wala pa gani official report gikan sa pulis, pero ang akong picture gise na nilang Alexis Alpay nila ni Lorraine kanang babae des pulis ilan nang ipag-send. Bisag si KTC nakadawat man ana, di ba Kat? So wala na privacy ang pulis nato mga igala. Wala pa yun maprinta akong picture. Another delay na naman. O sige gibuhat, gipictura na po may usap. On that time, ningon kung ako ang cellphone gamitag picture ninyo. Para masiguro na to. Kami mo'y gaprinta sa picture mga igala. Obligasyon sa pulis. Kami mo'y gaprinta. Nangutana mi, og pila ka buok iprinta. Wa po'y mutubag, og pila ka buok iprinta. Pila ka buok copies ang picture. Kita ni mo mga igala. Unya kay kami na may niprinta. Unsa na po'y gibuhat mga pinangantig paminaw na kompleto na. Naingon na pod sila. Dili pwedeng gamiton ang sakyanan kay walay krudo. Kita mo na, walay krudo. Ang ako ang mother nga naa dito atong nga time, ningon siya, kami krudo. Kami mo'y krudo. Kung sito bag niya, dili ra kay basi ma-issue. Wa may lain mo issue ana, kami mansad. Di mi mo reklamo, krudo, kami krudo para makalarga ra. Kabalo mo kung sa ilaing kana alauna imidya na naitabo mga igala ha. Alauna imidya na. Padulong nag alas 2. Nadugay na pod. Naingon na pod sila, pakruduhan ra. Pagkataon-taon, lain na pong alibay. Naingon na pod nga ang gadra nga sakyanan may sakyan kay ang patrol car kagang-kagang. Kagang-kagang ang patrol car. Lain na pong alibay.
So ningon na po ako amahan. Nami amo sakyanan. Ano mo sakay man taan ang gad? Nga kanang gad nga sakyanan mga igala. Mananghin sa kasmayor o sa kasugtan ana. Banas mayor mo'y nagkaso nako. Gad mo'y sakyanan. Ningon ako amahan, nami sakyanan amua. Sakyan ninyo og mga police officer. Madala lang si Carlo dito sa bais. O sige, buhat nila mga igala. Dili sila. Dili sila. Nireklamo may mga pinangatik paminaw. Kagang-kagang ang sakyanan pero sa pagdakop ganina lagi di man kagang-kagang. Mura ko kriminal sa ilang pananaw nga gidalan yung minirig duha ka batalyon mga igala nga mga police officer aron nga may mudakop na ako. Grabe no. So wala naman sila ilusot mga igala. Napugo sila og atod nako. Alas 2 na sa hapon. Before ko nisakay sa police car, gipakruduhan. Ani sakay na gos police car, gipakruduhan. Pag abot na mo diha sa may gasoline station, lain na po nga rason nga walay krudo ang gasoline station. Nibalhin na po og lain nga istasyon na gasoline station kay magutang. Dayon na nga manog larga, nanawag na po si PNP Chief Arapols. Ikaw to PNP Chief kay madungog na ako imong tingog, nitawag kas police officer nga tupad nako. O sige, sulti nila istoryahan mga igala. Kay ang cellphone sa usa ka police officer touch keypad nga madungog ra ba ang tingog ba? Dili siya loudspeak pero madungog ang tingog. Karon, unsay gisulti nimo PNP Chief? Asa mo ron? Ningon ang police officer may igala di ami diri skuan sir sa gasoline station, paggasolina nami. Ularga nami. Ningon si PNP Chief Arapols. Anong gadali mo? Ningon ang usa ka police officer gadali man kung pamilya sir nga kay makabil man sila, gadali man sila. Nangisog si Arapols mga igala, maklaro kayo nimo ang iyaha nga tingog. Ingon siya, ano kung maguna mo? Ulat mo kung say order. Ano maguna mo? Ulat mo kung say order. Kita'y magbuot ana. Kita nimo mga igala. Balik mo. Ipabalik mga pinangantig paminaw. Kay na matod pa niya na ay threat nga na ay rebuildi diha sa Mayapusi. Na ay threat nga na ay NPA daw sa Mayapusi. Kita nimo unsa ka klase nga tao ni Arapols mga igala. O kinsay ga kontak po niya. Kinsa man nagkatawag po ni Arapols. Mismo katapos ang NPA nga walay labot inyong gi-appeal sa pagdili sa pagdili ninyo sa kuha paglakaw. Mismong NPA mga igala gihanig nila. Gihimo nilang rebuildi ang Mayapusi. Nibalik na po ang police car mga igala. Padiktaon sa RMG. Kana nga oras alas 2:30 na naabot mi sa RMG. Pag abot sa RMG di ka kakita. Matod pa nila muadto sa RMG kay naay naghulat nga grupo pod mga police officer nga moy mo sakay appeal para back up. Kay gitawag kay usa daw ko sa high profile nga tao o nga giaresto. Unsa man ko kriminal? Mamamatay ang tao kay inon ninyong high profile.
drug lord kay high profile. Pero gihimong rason mga higala. Pag-abot na mo sa RMG, we waited usa ka oras. Natingala ni apas na po Konsehal Ruiz kay gahulat man siya diri sa Amatua, diri sa station nga muagi kay mo convoy sila. Pagka usa ka oras may nibalik na po si Konsehal Ruiz dito sa RMG. Pagsulod niya dito mga higala, garay-haray raning mga RMG. O siya rason sa ilahang hipi po dito sa RMG. Gagama pag travel order. Travel order pero ay paggamaan na mudkal ba to sa ka oras? Nag-ilisanay pa daw. Unsa mga bayot mo diha dili mo makailis dayon? Pick on pa na ninyo mga ulok ninyo para nga dili makita. Karon mga higala, unsay gibuhat mga pinangatig paminaw? Wala minilaboy dito. Alas 3:30. Nakadawat na pugog tawag. Nakadawat na pug tawag ang tupad nako nga police officer. Giingon na po sa Arapols. Ibalik na lang na si Carlo dire kay wala na judge sa bais. So meaning ikustodiya ko nila sa police. Sa to ang police station. Pagkadungog nako, ningon ko sa police officer, "Sir, dili dagway walay judge. Kay kun naamoy tao dito, naanang ato ang inyo naaning atong opisyal nga nagmaniobra aning inyuwang hipe. Naapo mi tao dito." Karon mga higala, ni advise ng judge nga dikta mo sa Dumaguete. Kay to ay judge dito sa Dumaguete nga makarelease ni Carlo. Karon mga higala, ningon ang judge sa Dumaguete. Ipauna ng papers dire. Kung naaman dagway threat diha, ipauna ng papers dire ni Carlo para nga magam-an na mo og release. Giduol sa akong mother may higala si Alex Alada, kaning police officer corporal man giduol mga higala kay giingnan nga ningon ang judge pwede ra din ang iuna ang paper biskin si Carlo na bilin lang dire pero isunod gyud Carlo kay mopirma sa release paper. Karon mga higala nanawag na pod si Alex Alada kinsa na po gitawagan niya. Pagkahuman dili na po niya ihatag mga pinangatig paminaw ang paper. Tanawan ninyo alas 3:30 kape na. Dili na po niya ihatag ang maong certificate of detention. Nga mo ay gamiton nga mo ay hanig dito para nga ma-release ko, maka-bail me. Balo mo mga pinangatig paminaw dili ihatag ni Alex. Pasalamat lang ko na usa ka police officer nga nitawag dire nga, "Sir, niingon man nitawag sa police station nga, sir, ang judge may gaingon nga ipauna ra." So ipauna na to ni sir. O siya gibuhat niya Rapols. Ingon siya, "Okay, ipauna." Yang gisultian si Alex. Tawagan niya sa Alex. Naingon na po sa Alex, Sir, naay maayong ideya, sir. Ipauna ra gituon ni maayo ni giuna. Tanawa pag usa ka klaseng tao, Alex. Atong una gahi kay ka. Karon na ay PNP chief gatawag nimo. Mingon na po kang maayo. Pero unsay plano ni Arapols? Ipabilin si Carlo. Kay nasa una ni Arapols na di gyapon ma-release si Carlo kay namas Carlo dire. Balag mauna tong papel. Alas 3 kape na mga higala. Ilang gi-release ang papel kay kabalo sila nga ang Dumaguete mo travel kag Dumaguete duha ka oras gikan dire. So ilan ang gihatag ang papel?
ang cashier sa Dumaguete mga higala 5 o'clock ra kutob, dili na sila mudawat og bail. Tungod kay naaman ko na preso, gipreso mo ko nila. Di na ko ma-imagine og giunsa sa ako ang igsuon mga igalaw nilang konsehal Berly Ruiz nga exactly 5 o'clock in the afternoon nabayra nila ang bail. Nabilin ko dire. Pag abot ako sa police station gikan sa RMJ, nakapusas ko mga higala, gisulod ko dikta nila silda. But prior ko nasulod sa silda mga pinangatig paminaw, nikita na ko si Arapols na nagpungko na sa gawas. Nasa gitawagan at sa dagayang gitawagan, nitawag na ako akong magulang na okay na dito mga higala. Waiting na lamang sa kwarta nga i-bail kay alas 4 kapin pa man. Wala na may alibay sila ni Arapols. Kay ang gusto sa kong pamilya nga i-travel nako. I-travel nako kay tuwa naman dito waiting naman ang bail. Manog bail naman. Ready na po ang papers. O sige, isulti ni Arapols. Arapols, dirigi ka na sayop. Batod pa niya, yang ina na kong magulang. Ako amaning pagbuot. Og amo ba ning ipadala og dili? Sa iya nga termino may gala, amo nga diskresyon ni. Og amo ipadala og dili. Diskresyon mga pinangatig paminaw. Og ipadala ba niya dili? And on that time, nawala ang human rights. Nga may katungod ang usa ka akusado nga budipinsa siyang kagalingon. Ang una nga sayo palang daan mga higala, imbis dalon ko nila sa korte, gidala ko nila silda. Pagkahuman ato, gipasulod ko nila silda mga higala. Pwede paita ko ang sitwasyon. Nasulod ko silda, nakapusas pa ko mga pinangatig paminaw. Og wala mo reklamo si Vince nga patangtangan ko og pusas, dili ko matangtangan. Grabe nga paglutos mga higala. Karon tanawa og wa pa sila pag-undang pagyon og paningkamot nga dili gyud ko madala nila. Niingon nitawag na ako amahan nga ipadala na dito kay nabayra na alas 5 sa hapon. Ang papers ready na. Unsay alibay nila mga higala? Sa pulis, alibay nila nga ang gad gyapoy sakyan. Kay dili kalahutay gyud ang patrol car. Dili ka lahutay ang patrol car. Gitawagan ang patrol car mga higala. Unsay gitubag? Nitubag si Roger Kabugnason, mahigimokdongon, paminaw mo. Roger Kabusog, sorry. Nitubag si Roger nga nasa gihatod pasyente dito sa Dumaguete. So gitawagan sa konsehal Berly nga humani mog hatod, balik ka sa Mabinay kay ikarga si Carlo kay kinanglan man official daw nga sakyanan. Unya kay ang rason ni Roger padulong paman sa Dumaguete. Alader detain na sad ko, nader nga oras nga hulat. So gibuhat ni Konsehal Berly, nanawag siyang Konsehal Butoy Rosalem. Balo mo kung siya gitubag ni Konsehal Butoy Rosalem, kay na may sakyanan nga munisipyo nga sa mga konsehal nga mo nalay gamiton para ma-release kay release naman dito sa nakabil naman. Unsay gibuhat mga situbag ni Konsehal Butoy, walay driver. Tapos. Pero makalaang mga ligo og Boracay na driver.
So niabot ang alas 6 mga higala. Gitawgan na po si Roger. Kabalo mo unsay rason na po ni Roger? Naa siya'y baklod nga tao ihatod niya og banmil. Ang banmil is lugar sa bais na. Nakita ninyo og unsay manipulation? Bubalik ta kadali sa alas 12. Pagdakop nako mga higala, nagpost na si Alan Gantalaw, ang bodyguard ni Mayor Django, nga buhaha kung basahon mga higala para nga ato ang madetalye sa ato mga kaigsuonan o unsa iyaha nga mensahe. Ingon siya, buhaha, ikaw na pud sunod Cookie, andam na daan og pampiyansa. Ikaw na po sunod Vince, tagam. Subot pasabot, klaro kayo nga imong among si Mayor Django mo'y nagpadakop tako. Isunod ninyo si Ray Blanco. Isunod ninyo si Vince. Karon balik ta mga higala, alas 6 sa gabi. Ningon si Roger nga naa pa siya ihatod sa banmil kay naa siya baklod. Nawala na ang iyahang commitment nga naas Carlo gahulat in taon para nga dalon. Pero kabalo naman ta. Ang God o kinsa may nagdumala na. Ningon akong igsuon usa, dili na ni mao. Wala na ni dili ni mahitabong mo ni masakyan niya kay daghan nga ini nga rason unya nga di lang yun makasakay. Sunidoon na ko ang pulis pagkagabi alas 6 na police officer. Naingon siya, nga sir, mularga gitaron sir kay request sa imong family nga kay tuwa dito si judge gahulat sa Department of Justice sa Dumaguete. So, ang police patrol, ang patrol car, mag-abot ra sa God nga sakyanan nga adto sa may checkpoint. Naminaw man checkpoint ron. Mag-abot sa checkpoint mga higala. Nag-alas 6, nag-alas 7. Wala pa kagikan. Wala pa kukuha asilda. Wa po ko kabalong kung siya nahitabo sa babaw. Pagka alas 7 mga higala, naabot si Konsehal Barona. Niingon si Konsehal Barona, ano sa man naabot si Carlo? Ano sa man ninyo gi-arrest si Carlo? Alas 12 sa Munto. Unya, anong napamas Carlo ron? Nga mobile man sila. Walay natubag ang pulis mga higala. Ningon si Konsehal Barona, inyo mag-deprive ang katungod sa usa ka akusado. Ang iyahang katungod nga puprotektar sa siyang kaugalingon, mo depensa sa siyang kaugalingon, pinaagi sa pagpiyansa. Dili wala na rason na inyo gilang ihatod. Pasalamat lang ta mga higala sa mga nag-ampo, sa mga nag-ampo nato, ni suporta nato. Pag-abot ni Konsehal Berle ngadto sa DOJ sa Dumaguete mga higala, nakita sa huwes nga ang ilang gibuhat nga paglutos nato wala na musubay sa judicial system. Ningon ang huwes nga kanig giabusaran sa inyuha nga opisyal diha ang iyaha nga power, gigamit niya ang mga pulis. Ipadala gina si Carlo dire bisag tungas gabi pa kay mutunga ko diri sa DOJ pirma marilis siya. Salamat huwis mga higala nga bisag wala na apil sa iyang trabaho, pero niingon siya bisag abot pag gabi tawagi ko ninyo
kung maabot na Carlo kay ato na siyang i-release kay dili na mao ang pamalao diya sa inyong lugar. Karon mga igala, alas 7 sa gabi niadto na post Konsyal Barona, walay nahimong pulis kay wa naman sila maalibay. Unsa pa yun, nihirit pa gyud sa Arapols mga igala. Gihangyo ang huwes. Gihangyo ang huwes. Nga ugma ra ko nila kay patulugon jud ko nila mga igala sa silda. Ihangyo siya nga ugma ra kay delikado daw ang dalan. Unsa gisulti sa huwes? Dili pwede. Dili pwede. Muhulat ang huwes bisag unsa pa kagabi Kita mo na may igala, di mi kaila sa huwes. Wala mi kaila sa huwes. First time nga nakita ang akong ginikanan ug ang huwes. Pero nakita nila ang sinseridad sa maong sa pamilya namo nga tinud-anay ning amuang gibuhat. Karon, walay nahimo ang pulis mga igala. Alas 7, ila na kong gidala kay magtagbo sagad, mag-abot ra sagad, mobalhin mi sagad. Kabalo ba mo mga pinangatig paminaw? Bisag asang lugar di ay, bisag asang orasa, kun ang satanas mo'y gasigig unot-unot nimo. Hantod pagkagabi ang halang doon nga opisyal, gasigir di ay monitor. Karon mga igala, naabot mi sa checkpoint. Naabot lagi mi sa checkpoint, niagi lagi mi sa Mayapusi, wala man lagi threat, wala lagi rebuilde. Pagkahapon mga higala, dili ta i-travel kay na i-rebuilde, delikado. Pagkagabi na noong alas 7:30, dili delikado. E kung usa ka normal nga tao nga mangunaw-una ka, mas delikado mo travel og gabi kumpara sa buntag. Pero di bali ining pulis na to. Pasalamat ako nga ang pulis nga nikuyog namo mga igala. Mga pulis officer nga nikuyog namo ana nga time pagkagabi alas 7:30. Mga maayo ni suporta ginato. Ilag yung gisubay ang ilaha nga trabaho, dili suporta nga ni kabig kundi gisunod nila ang mao nga trabaho nila to serve and to protect. Karon pag abot sa bais mga pinangatig sa mao nga checkpoint, natingala nami wala ang gun nga service. Ninaog ang usa ka police officer ningon nga nakakita mo diri og Kia nga sakyanan na ngalan Gumabinay Go. Ningon nang usa ka mga tao dito, ay tuwa na dito skuan sir dito sunahan sir. Padulog banmil na diya unahan ra gyud. Kay kun moagi ka sa checkpoint mga igala naman ay kung gikan ka diri padulong kag bais sa tuon anay pasaka diha. Ningon tong usa nga ako lang pason sir kay duol ra man to. Moto mga igala. Gidagan. Bot pa sa bot duol ra kay gidagan man o man motora. Gidagan. Ngit-ngit kayo. Abalo mo kung sa'yo nahitabo mga pinangatik paminaw. Nibalik ang nagdaga, nibalik ang isugo. Kung sa'yo niinsay isulti mga pinangatik paminaw. Sir, dili kadagan ang gad kay Hiyos. Plat ang ligid. Ningon ang pulis. Wala din niya bulkita di ay. Kasi tubag sa gisugo mga igala. Ningon ang gisugo. Ambot na sir kay garay-haray raman to. Garay-haray si Roger mga igala. Karon napagyod. Kasi gisulti sa gisugo, sir. Patuon sa kuno mo kadali dito. Nangutan na kinsa may patuon. Kamo, gitudlo ang mga pulis. Patuon sa kuno mo kadali dito. Unsay purpose nga patuon mga igala? Kay anormal nga tao mga pinangantig paminaw. Kung mahiyusan ka, bisag plat pa na, mangita kag hayag. Mangita kag hayag ano man. Likay ka og mga hold up, likay kag mga peligro. Pero nganong gitago ang gad nga sakyanan ngadto sa ngit-ngit nga lugar. Nga dili makita. Kita nimo na mga pinangatig paminaw. O kung sa intervention, aning ato ang halang doon nga puro pasalig ra, tantas katuig nga puro pasalig stawo.
Kita nimo intervention niya. Karon, duha ang tot sa pulis mga higala. Bisan mabasa na to ilang pangunahuna. Anong patuon sila? It's either maabot sila dito, manawag ato ang politiko diri nga puro pasalig. Ahintis tubig. Manawag, i-manipulate na pod. Nga mabalik may diri sa Mabinay. Or ang ikaduha, basi pa lamang ambuson sila dito. So sa gibuhat sa pulis. Adili na may muad do. Budik tami. Ang pulis kar mga higala na abot man lagig dumagiti ingong kagang-kagang. 8 o'clock na mga higala. Dito mi sa alas 8:30 na ami sa checkpoint. Motong iyong nahiyos. Grabe nga senaryo mga pinangating paminaw. Naabot mi dito sa nipadayon ang police car. Naabot mi sa Hall of Justice alas 10 on top. Tuwa akong pamilya, tuwa akong mama, tuwa ko ang papa, ako ang mga igsoon. Kauban sila ni Ray. Ningon na sikyo nga sir, sa kadugay na ko dire, first time ni nga nahitabo nga ang usa ka husgado, usa ka judge nagpabilin. Gabi nakaayo ron. Pero unsay nahitabo mga higala, gihulat gyud sa judge. Pag-abot ako minaw saksi ning mga pulis nga ni kuyog dito. Giresim nila. Sa kaluoy Ginoo mga pinangating paminaw, gidungog ang apo sa ako inahan. Gidungog ang apo sa akong mga igsoon. Ug nga to mga pag-ampo. Nga kung naa ang Ginoo nimo, walay makabuntog sa mga plano nimo. Atong time mga higala, nahimo nga nagmalampuson ta sa atong mga plano. Silang Konsehal Berle, Konsehal Barona, ako mga pamilya. Ang pinakapait lang mga higala, nga ilang gibuhat ni nato, nga atol pag yun in taon, nga ako asawa, buntis, 3 ka bulan. Gusto ganilang ipriso ta. Kay kung tarong lang yun ka nga pagka opisyal, og sa ganang kag saktong laban, may radyo man ka. May radyo san may. Ang naminaw nimo og naminaw namo, dili na lahi, puro taga Mabinay. Tubaga ang mga issue namo, kay kung tinuod man, kung dili man dagway tinuod ang amo mga issue, tubagunin mo na. Tungod ba kay may influensyado sa mga higala, mao na gamiton niya ang atong kapulisan. Nawala na ang ato ang judicial process, ang ato ang katungod bilang tao, demokrasya. Kay sa panahon nga mo tingog kag unsay korupsyon sa Mabinay, ipapriso man ka. Ang pangutana, magsige ra ba ta ani? Gihimo si Carlo nga sampol sa usa ka buaya nga politiko nga 30 ka tuig puro ra pasalig. Gihimo ta nga puhunan para makakwarta siya sa uban nga mga politiko nga mas taas niya. Gihimo ta puhunan para nga makwartahan nga maahinti sa tubig. Pagpabilin ra ba ta nga magmahadlukon? Gihimong sample si Carlo
Kay para mabalo ang tagsa-tagsa ninyo nga sa panahon nga mutingog ka kontra aning mga korap nga mga politiko, ipapriso ka, buhaton nila ang tanan nga ipapriso ka. Ano sa mata magkatulog ra sige? Anay ngingon? Di na ko malimtan ng istorya sa ako amahan. Before ko nila gisulod dito sa presinto. Carl, if God is with you, no one is against you. Mga nag-ampo kanato sa mga ni suporta, sa mga nitabang, dili na ko kabayran ang inyuha nga pagduyog sa panahon nga gilutos ta sa mga tao nga gibosaran nila ilang gahom tungod kay naa sila sa posisyon. Pero karon mga panahon na mga igala, ako ipabalo ninyo nga kaning inyong nabalaan ug unsa ka korap ding atong lugar, kukulang ni ang inyong nabalaan. Sunod tuig sugdan nato og able ang mga butang nga wala nyo mabali og unsa ka buaya ang atong opisyal dire og giunsa ta pag-ilad, giunsa ta pagpangwarta, mao na nagpabilin nga uy ang atong panginabuhi. Magmata na ta, magsigilan ta og hilom ang kahagbaan sa ato nga lugar, dili lang kay sa mga tao nga mga dautan sama ni mga buaya, dili nga mga opisyal, kundili natong mga matarong na nagpabilin na gitag pagpakahilom. Magmata na ta para sa atong mga kaigsuonan, para sa sunod henerasyon. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat na ang iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. May mga taong bulag kahit dilat ang mata. May mga taong tinatalian sariling kamay at paa.
papunta. Mga hiwing pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang, sumbunganan sa katauhan. Ako si Nani Madrunyot, 69, idadaga kasaan. Ang akong sakit, gangot-ngot, yun bagay akong tutoy, punuan sa tutoy pa, ingon diri sa iyahang nipol. Sige, may ko makadungog ni saldi ko kon nga, kanalagay may ganok. Ako yun ang sulayan, ug unsa na. Pagkapot ko gon, inom ko dritso. Sus, diha magiging nawala. Nutong inom ko buntag, udto hapon. May ganok sigid ang akong gisulayan, ug inom. Ang Miganox capsule mapalit na sa Mabinay, Negros Oriental sa Parmasya Santa Rita, Imanin Pharmacy, Tarings Pharmacy ug diri sa inyong suking istasyon. Para sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-816-4136 o sa 0939-216-0229. Bay, asa man ka? Nangita lagi ko ba yung gasa ta pwede ka palit og glass para sa akong balay? Usa man klaseng glass bay? Jealousy glass o sliding glass? Kanaon ta makapili tabay? Ug mao na bay, wala kay problema. Ato lang sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Barato na, pikalidad pa. Nagatao sila og klase-klaseng jealousy glass, sliding windows and doors, window grills, car windshields, showcases, o kuban pa. Makita ra na nimo ilang signage sa crossing bay. Dayong mudulog ka sa crossing, makita dayon nimo ang Ruiz Glass and Aluminum Supply. Walay laing na maligya og glass diri sa Mabinay, kundi ang Ruiz Glass and Aluminum Supply ra. Panyataala si Mrs. Erlinda Ruiz para makasiguro ka sa barato nga presyo. Or contact lang sa 0917-726-1707. Sige bay. Salamat bay. Muadto ko ron dayon sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Kuyog na lang tabay, kay at tumanpod ko paingon sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Ruiz Glass and Aluminum Supply. Barato na, di kalidad pa. Numero unong kape, mixed and herbal coffee. Mixed in kape mo na akong gigamit karon kay dili man mo atake ang nervyos nimo basta mixed in kape ang imong gamiton. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Sa mixed in coffee ako dito mi-maintain mo tag hapon naayo jud ako ang ubo. Basta ka nang kapuyon ka, hangaton ka, mawa siya. Ating kape, mixed and herbal coffee. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Mixed in Herbal Coffee, mapalit lang sa Ruiz Enterprises, Bryce Chicken House, Tarings Pharmacy, GGS Marketing and General Merchandise o sa inyong mga suking tindahan. Mga suki, ato na ta sa Upvote Supermart Mabinay. Kompleto sila sa mga school supplies, toys, footwear, bags, RTWs, accessories, plasticware, hardware, groceries, department store ug appliances sa barato lang nga presyo. Ato na ta sa Upvote Supermart Mabinay. Best buy, best offer, big sale, best price. Upvote Supermart Mabinay. Ruiz Print Shop, a total printing solution. Services offered: tarpaulin printing, photo developing, photographic and digital t-shirt printing, event photo coverage, video coverage, and cinematography. We also make invitation cards, calling cards, souvenirs, stickers, nameplates, billboards, signages, and all types of advertising materials. We also offer temporary plate number and key duplication. We are located at Ruiz Compound, Naranjita Street, Poblacion, Mabinay, Negros Oriental. You can contact us at 0917-559-2430. You can also avail of our event packages such as wedding package and birthday celebration package, including sound and light system to get a handful of discounts and freebies. One-stop shop for all types of events. Ruiz Print Shop, the best in quality items and services. Great news! Sarah's Ukay Ukay will have its Christmas sale up to 50% discount. Catch our Christmas sale in Shaton on December 20, 21, and 22 for 50% off on all items located near Sarah's Terminal on December 23, 24, and 25. Sarah's Ukay Ukay will have its Christmas sale in Mabinay, located at Poblacion, Mabinay beside Evacuation Center. Avail our 50% discounts for imported clothes and 25% for
shoes, and bags. In Tanay City, we'll have our 50% discount on all items on December 26, 27, and 28, located at Legazpi Street, Purok 5, Tanay City. And catch our year-end sale in Dumaguete City on December 28, 29, and 30. See you at Sarah's Ukay Ukay Christmas Sale for your beautiful and fabulous clothes, bags, and shoes. Merry Christmas and a Happy New Year! Ruiz Enterprises and Steelworks, we offer the largest selection of high-quality merchandise such as hollow blocks, sand and gravel, hardware, electrical supplies, elegant tiles, all types of paints, window grills, and other construction supplies. You can also find a wide variety of school and office supplies at very reasonable prices. So what are you waiting for? Visit us today at Naranjita Street, Poblacion Mabinay, Negros Oriental. Or you can reach us through these numbers 0917-559-2430. Ruiz Enterprises. We also accept lapida and plate number engraving. Sumbunganan sa katawhan, sibyaan ang balanse ug batas. Way gidapigan, apan sa kabaturan, may panindugan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Sumbunganan sa katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. At oras may gala, alas 12:40 sa kabutuhon. Welcome back sa ito programa, Sumbunganan sa Katawhan. Moto'y mga panghitabo na ito, mga igala. Pwede mo istorya ka kung siya'y kamatuoran sa lungsod sa Mabinay. Magtagbo gikaan ni mga butanga. Tinandaman naman nato na. Ang usa lang kabutanga, maklaro ni mo sa ilahang gibuhat na to, mga igala. Nga ang hippie, klaro kayo nga nagmando ni mo, Chip. Wala kay kagalingon nga baruganan ba. Maklaro man nimo mga igala ngano nga wala siya baruganan. Kana palang daan nga niingong ka nga gadray atong pasakyan. Kinsa may kakontak nimo anang panahon na. Kana maingong ka kana pag-ingon ni mo, Chip, ang hippie na to niya nga dalon na lang si Carlos sa pulis kay tungod kay wala nay judge sa bais. So dako kay katong katingalan kisi ga contact nimo ana, Chip. Sumbunganan sa katawhan. May mangutana ko sa mga kaigsunan kinsa may ga contact ni mo ana, Chip. Klaro kayo nga sa normal nga procedure mga igala kung naa may i-aresto nga tao, standard operating procedure, pagdakop ninyo ana automatic nga dalon ninyo sa korte kay dili man kamo moy igo lang man mong gisugo sa korte nga iatubang ko sa korte. Pero unsay gibuhat inyo kung ikurong diha karon mga igala o sa pag-intervention nga gibuhat sa hepe o sa gatudlo sa hepe, ang judge na mismo nagsulti nga ipahatod ko dito mga pinagatik paminaw, pero unsay gibuhat nila og maaras buntag ipahatod kay gusto gid nila nga matulog ta mga pinagatik paminaw, pero humanamig bail. Karon katong ka Roger nga panghitabo, kinsa may nagtawag ato, kinsa may naghulhog ni Roger ato. Katong landaan nga mayong nahiusan, pagsulting agad, nagpabalo na nako, nisulti na daan nako, ang ako ang igsuon dire, lingon siya, siguro gini, hiusan gini. Ang ako po igsuon, nga tuan as DOJ, mao po ilahang hisgutan, kana siguro ko na, iyos gina. Wala gin kita masayop. Ayos yun mga pinanganti kami na. Kaya busaran nila ilaha nga power bank. Ano man. Gusto ninyo nga mga hilom, mga tao nga nagpabalog kung sa hinahitabo diri sa Mabinay. Kay kung dili man dagway tinuod ang among ipang istorya,
Dili naman na gani angay tagdon, di ba? Tagdain na sila, bitay mo tuon nila ana. Kay confident ka sa imong pagkatawo nga ang imong binuhatan insakto walay bahid nga illegal. Pareha ragod nato mga higala unsay labay nila. Sa nilabay ng eleksyon unsay gipanglabay nila. Kita baka nga ni kiha ta, ni balos ta. Wala kay ganuman. Kay kabalotas tong galingon nga wala na mo gibuhat nato ug ang tao po nga nakaila nato dili mo tuwa na. Pero unsay gibuhat nila mga higala. Grabe ang intervention nila ning kamot gid sila gikan pag alas 12. Kay matod pa sa judge alas 3 gawas na unta si Carlo. Pero nganong naabot pag alas 10 sa gabi kay gusto nila kay sa Lunes alas 12 nila gi aristo ko kay ilan na nang giplano nga wala na kuy time nga mo bail dito sa Bais. Pagka 24 holiday, pagka 25 holiday, adto ko nila ikurong sa presinto. Mo'y plano sa nagpadakop na ko. Gigamit niya ang hipi kay mauwat man niya ang hipi. Pero karon hipi kay nagpagamit man ka prangkahon tikaw ungma mga higala mga kog dispensa ninyo di ko ninyo madunggan kay i-workout na ako ni nga dili gid ka ka-retire hipi ug maka-retire man dagway ka di nimo madawat na retirement nimo Sa katawan. kauban anang imo mga arresting officer. Siguro na muna nga dili ninyo kamo mga arresting officer, dili nyo madawat na retirement ninyo. O magkalimis-limis panahon, mayrag mga taktak pag yun mo. Wala din na to matingalaan, may gala mo, rebuildi na lang ng tao ninyo. Kaya nga to ang judicial system diri, ang implementor sa judicial system na to diri, giabusaran. Dili mo apil og politika. Pero unsay gibuhat ninyo? Nagpagamit mo politiko. Wala insaktong hustisya diri sa itong lugar mga higala. Injustice. Ang ato ang judiciary proceeding din ato mga higala. Ang atong tig-implementar og balaod nakadepende sa politiko nga mao'y naghulhog nila. Manang ugma mga higala, mga nagdispensa og ugma kay siguroon ako ni mga tawhana nga mang-retire hindi nila madawat retirement nila. Maayo pag yung mga tangtang pa ni sila. May mga mensahe din yung mga pinangatik paminaw itong basahon. Sa gidungogin ang among mga pag-ampo. Salamat sa itong mga kaigsunan niya sa Bigonya. Kanang Hepe o si Alada. Papriso na to na sila sir. Kanang Buaya dako nga dako mas mabinay sir. Karos apa na magabaan. Sige lang. Kay kabalo mang yutang ang Ginoo na nato. Kay kung wala pang Ginoo nato mga higala, asa man may tabo ang usa ka huwis muhulat abot gabi talagsaon kay mismo ang gwardya sa DOJ Dumaguete first time sa iyahang tibuok pagwardya niya pila na tuton sa katuig wala mahitabo nga ang husgado o ang huwis ni hulat para lang yun nga makapirma ko. Sumbungan sa katawan. Dili katuhuan. Mismong ako di ko katuo. Dako kay ko pasalamat sa maong huwis. Kay nakita niya nga gipolitika ang maong pagpaaresto nako. Karon umingon tang maayo. Sige, maayo siya. Anong katuyang gibuhat? Wala ba day katungod si Carlo?
nga mosagang sa iyang pagkatao. Gikuhaan ta og katungod mga higala aron sa pagtingog sa atong kagalingon, pagpiyansa, wala nay katungod. Kay matod pas pulis sila magbuot og ano sa ako nila ihatod. Nya ganong ihatod man ko ninyo gabi eh. Ang dakong pagkatingalahan mga higala hapon kay dili sila moatod og hapon kay naay threat na daw peligro kay naay rebelde sa anay NPA sa Mayaposi. Awa may gala mga Mayaposi gihimong rebelde. O kisa may gahulog nimo ana hipe. Naka didto hipe nga naa man ka diya hipe. So naay gatawag nimo. Ang pangutana kisa gatawag nimo. Kani bang among mga pangunahuna mo'y nagtawag nimo? Kung inyong mainumduman may gala sa sesyon sa laing bahin, ang intelligence fund o confidential fund wala daw gigamit ng Vice Mayor Django kay iyahang personal nga gasto ang gigamit sa mga pulis. Iyang kagalingong kwarta gigamit sa mga pulis. So meaning na ay utang kabubuton ang pulis nimo Vice Mayor. Sa katawan. So balik ko mangutana nimo Hepe. Kinsay nanawag nimo anang panahon na? Sa katawan. Kinsa may nagsabotahe nimo nga i-delete gyud ang travel town nako. Kung imong basahon mga higala, naay conspiracy. Naay conspiracy ang ilaha nga pag-aristo na to. Nalipay ang mga bodyguard ni Mayor, sama nila ni Alan, nagkatawan na sila kay isunod na po daw si Cookie. Isunod na po daw si Vince. Sila ni Ray Blanco. So kung ana na ba ang judisya, ato ang judiciary dire? Ang ato ang pamalao dire? Nga mo tingog tag against ninyo na yung ipadakop ninyo? Para nga dili katingog. Di ba og saktong laban may radyo mo? Anong di mo katingog? Bisag unsa kabuta nga isyu wala gani mo katingog. Instead nga mutubag mo, mamersonal mo, mga atake mo. Balo mo nga igalang ano di mo katingog? Di sila katingog? Katapusan na to nga ahintis tubig, di gani katingog tubig, kabalo mo nga no? Kay maunay tinuod. Sa katawan. Dili nimo matbawog ang tinuod mga higala. Mas matarong pa nimo ang hiwi. Mas matarong pa nimo ang bakak. Kumpara nga imong bakakon ang tinuod. Sa katawan. Binagsaon na to. Para nga makabalo mo. Anang illegal quarry. Sige, tubagan ninyo. Walay permit sa manlingay, perting kinubkob. Sa ato ang buaya nga opisyal. Dito, gibaligya, ginegosyo, gidalan. Wala gabayad og buhis gobyerno. Ang quarry, ang balas, graba. Iyas, mabinay. Walay puhunan. Pero gikwarta niya, tarong ba na? Sa katawan. Gipuhunan ang mga mineral sa mabinay. Tarong ba day na mga higala? Beki sa may manlingay nga mubarog diha nga naagabayad nagbuhis. Kay makabarog ka nga na ay gabayad buhis. Katapusan na lang nako ni mo undag kong trabaho. Sa katawan. Mao nang ilang buhaton may galay papriso ta. Ipapriso ta nila. Kay wala magid sila ikatubagan na. Sukad pa na sa una. So tarong manang panginabuhi mga pinangan tigpaminaw. Sir, kaluoy sa imuha nga nagian tungod sa paglaban sa mga kabos. Kabalo mo may gala, maabot biya sa time ang atong gitawag ba nga lowest point sa imong kinabuhi.
sometimes makaingon ka ba mao na ba gini ang ako ang kapalaran, mao na ba gini ako ang kinabuhi. Munang dili malikayan may gala usahay tanaw tas Biblia, ningon si Jesus Christ nga ang iyaha nga gitagna na nga kapalaran nga ilansang siya, pwede ba nga dili na mapadayon. Nakainomdom mo na may gala. Pero unsay gisulti sa God the Father, ang tanan na hepatic na. So basi mo ni ato ang palad. So nakatilaw man tag priso, dili ni siya mo'y rason nga muundang ta. Padayon ta. Ay kabalota nga ang Ginoo na nato. Padayon ta. Kaya nakita na ko mga igala samtang na ako sa prisuhan nga pungko. Kauban ako sinong Edwin nga naapo didong. Nagkaunaw na ko. Kaunsa gid agway mabinay. Ug wala ang RFM dai no. Magpabilin ra gyud ang mga politiko nga busaran nila ilang mga gahom. Magpabilin sila nga pagkakurap. Ang kapait pag yun mga igala. Magpabilin na gyud taon ang mga kaigsunan natong pobre. Huwag titingog. So niyo kung kagalingon, kung makagawas mo ko dire, anisilda nga akong ipungkuan ron, o tingkayo na to, pabalo na to sa tao, o unsa kabuaya ning opisyal na to. O giunsa ta pag-uwat. Naay mga tao nga hangtod karon nakita nila o giunsa sila pag-uwat pero nagpabilin na gud yapon sila uluwaton. Pero kung nahimo nila na magpabilin sila uluwaton, kita di na mahimo na to. Kay mga edukado man ta. Sakto na. Tanan gibuhat nila. Kato lamang daan nga pagpahiyos sa sakyanan. Kung tarong kang tao mga igala, kung sakto ka nga pagka-driver, dili nimo ihuno og ngit-ngit. I-running plat nimo na. I-running plat nimo na. Kay tubeless man na. I-running plat nimo na. Makakita kag hayag-hayag. Likay sa disgrasya. Anong taguan sa pinakangit-ngit? Gisiguro pag yun nga to ay signal, kaya may signal kaayo ang checkpoint. Kaya nga naman, para nga pag-abot sa pulis, mutawag ang opisyal, o kung saan na po iulhog. Kita nimo ang intervention mga igala sa usa ka politiko. Sukad pas pag alas 12, gasigig, ring ning cellphone aning Alex Alada. Pagka humag-ring, ring na po dong sa hipi. Duha ka force ang ato adiri mga igala. Law enforcement sa RMJ and law enforcement sa ato ang PNP. Pero katapusan nga PNP mga igala, gimanipulate pag yun mga pinanganti kaminaw. Gipaadto mi didto, gihurot ang among oras. Pero ang ilang hipi pod sa RMJ, way gihimo. Walay gihimo. Tanawa pagud og namay pagpakabana. Og napay gira mga igala. Usa ka oras nga inilisay. Usa ka oras nga pagpipara sa travel order. Wa na nangamatay na mo tanan diha. Kita nimo og giunsa pag manipulate o unsay conspiracy sa ilang pag-aresto na to.
unsay sabotage nga nahimo. Nilarga na ang maong police car mga higala para largas bais alas 2. Ala 1:30 o alas 2. Alas 2. Pero unsay gipabalik mga higala sa hipi. Gipabalik kay dili ko no magbuot. Ang pinakagrabe pa yun nga istorya may higala nga ako nadunggan. Niduol taon ako ang usa ka police officer. Ingon siya, Carl, sorry rigid kayo kay mutuman rigid may tugon siya mando sa taas na mo. Kita ni mo na, nakita nila nga dili na mao ang pamaagi nila. Pinakaluoy mga higala kung tao asawa gahilak babdos pa. Wala justisya ang ilahang pag-aristo nato. Wala pa gid makontento mga higala, gihiusan ang ligid. Wala pa gid mukuyog si Alex Alada. Pag-abot, pagkatos Dumaguete, kay kabalo man siya nga siya pangitaon, kay siya mo receive kay siya arresting officer. So kung dili ma-receive, di gyapon ko ma-release. Kita nimo og unsa ilahang intervention sa kuang kaso. Wa na pakita sa Alex. Pero unsay gibuhat sa judge, bahala na ng tawhan na kinsa ng pulisa na. Bisag kinsa ay pulis pareha diri nga mo receive. Sa man ingon pagani ang judge mga higala sa idulog niya ng iyahang papers. Grabe ra po ng pulisa. Wala siya mukuyog. Kita nimo hantod sa katapusan sa oras mga higala naaga sige og manipulate ang atong opisyal. Opisyal nga 30 ka tuig nga pagpangila diri puro pasalig. Himo tag puhunan aning mahimo sa kahintis tubig. Ngano man gusto mo mga hilome? Mga hilome ana mga korap ninyo binuhatan? Ano ni mo katubag sa radyo ninyo? Di ba may radyo mga mo? Mismo radyo ganinyo puro pangilad. Gigamit nimo ang imuhang gahong sa pagpangabusar sa tao. Kay kung anak ka sa Dios, dili nimo na buhaton sa sikataw nimo nga ang trabaho sa pulis, ikaw mo'y maniobra tungod kay naay utang kabubuton nimo ang pulis. O kanang ikaw mo'y mugasto sa laing bahin may gala, kung ang vice mayor may mugasto para sa pulis, unethical na vice mayor. Kay may bahid personal interest na. May kwarta ang gobyerno nga gamiton para ana nila. Ayaw sila og hulugi. Ayaw sila paggamita sa imong kwarta. Kay may personal interest na. Kay nga naman sa panahon nga nakay hangyo nila, unsa may buhaton nila? May utang kabubuton sila nimo. Kung sigihon ni mga higala, tuwa nga lugar, luoy kita. Sir, bisan asa si Ginoong Hesukristo kauban kanunay kanimo, nagpasalamat mi kay Ginoo nga mo nga pag-ampo. Padayon sa imong katungon kay insakto ang imong pagdumala. Ang Dios kanunay kauban kanimo, tamugong mabinay. Salamat sa inyo makanunayon nga pagpaabot. Sir, mo na giingon nga bisan giunsa pa nila paagi ang pag-delayed ka, pero ang Ginoo nangita gyud og paagi. Kay bisan pa sa ilang pag-ingon nga ugma na lang ihatod sa Dumaguete, pero God send na good Samaritan pinaagi sa judge kay mo perma ra gyud siya bisan unsang orasa. Alas 10 asa ka kitag judge mga higala? Alas 10 sa gabi ni perma siya. Isultian ko sa kong mother kay tuan naman sila gahulat nako. Ni pauli ang judge kay nanihapon. Pagka alas 8 ni balik og naabot na Bascarlo.
Pagkahuman mga higala alas 8, wala pa man. Nibalik na po alas 9. Anton nga pagka alas 10, tuan namin, naabot namin. Kita ni mo mga pinangatik paminaw, huwis. Masisulti niya. Injustice ang gibuhat sa inyong lugar diha. Gigamit sa inyong politiko ang iyahang gahom aron abusaran ang mga tao sa Mabinay. Ug dili gusto ang huwis ana, mo nang iyag yung gipa hatod si Carlo ngadto sa DOJ, bahala gabi kayo. Pag abot na mo sa DOJ may gala, Department of Justice, balin dakuha nga building. Bakling dakuha yun. Pero kami rin tayo nagkisaw-kisaw dito. Kauban aning atong mga pulis nga taga Mabinay. Sir, walay imposible sa Ginoo. Tinuod yun eh. Makapamatuod yun nga, walay imposible sa Ginoo. Kay bisag unsa pay gibuhat sa mga daotang plano, wa gyapon magmalambuon ilahang mga daotang plano kay naa ang Ginoo nato. Kay kun wala pa ang Ginoo nato mga higala, dili ini magmalambuon ang mga plano nila ni Konsyal Ruiz, ni Konsyal Berle, sa Konsyal Barona aron magawas gyud taon ta. Pila na lang ka oras in taon. Alas 4 na nakagikan din. Alas 5 mo off ang maong DOJ. Pero salamat Ginoo nga ang huwis ni ingon muhulat ko bisag unsa pang orasaha. Basta mahatod lang si Carlo da sa DOJ sa Dumaguete. Kita mo na mga higala. Naagi Ginoo. Naagi Ginoo. O karon nakita po nako nga wala gyud ang Ginoo nila. Gigamit nila ilang gahom. Gigamit ang hipi. Gigamit na mismo ning driver aning God nga service sa Mabinay. Gipahiyusan ang mga ligid para di lang yun magamit. Sir, dili mo lang boss ang daotan batok sa Matarong. Daghan mi mo suporta og nagmahal kaninyo kay tinuod kamong maluluyon sa mga kabos. Daghan lang natabangan from Norso. Salamat ha. Kini atong ibuhat mga higala. Kaning ato napupo ron. Kita nimo ang atong mga opisyal dire. Haros dili mapundo panghatag didto, panghatag dire. Tambal didto, tambal dire. Mao ni bunga sa atong pagtingog mga higala. 5 katuig ta nga nagkiglambigit aning mga wala nila mahatag nato. Pagsulod sa Lucky 7 tanawa halos dili mapundo ning ato administrasyon. Hatag didto, hatag dire. Naa man lagi na. Anong wala na buhata aton nilabay nga mga katuigan? Pero kulang pa na. Kulang pa na inyong gibuhat nga pagpanghatag, kulang pa na sa inyong gikawkaw diri sa Mabinay. Sa katawan. At least ang atong mga kaigsunan mga higala nga natawhay na. At least nga karon mga panahon na naanay gobyerno nga nagtabang ato mga abuno, ato ang mga pananom. Naanay diing nga nagtabang. Wala man na sa una. Ato ang mga kaigsunan nga sige tawag abusaran, himuong puhunan, pasilhigon. Bisag walay labot silang trabaho, pasilhigon, hadlokon. Wala atong pagtingog. Salamat sa inyong pagduyong. Karon atong financial assistance mga higala dili na mahimong masiro. Kay gitrabaho na sa atong Lucky 7 nga sa panahon mangita ka mga kag financial assistance na ay matunol ang gobyerno nimo. Para magamit nimo. Na matunol ang gobyerno nimo. Kay espesyal ka nga pagkatawo.
Sumbungan sa katawan. Anong naamay mga fireman? Anong na mga maestra? Ang ato nga mga firefighter, ato mga bumbiro, ibuhat nila ilang trabaho. Panahon nga na isunog, ganuman. Kaya para mahilig kay peligro ang tao. Muna'y trabaho sa bumbiro. Kasi trabaho sa maestra. Ibuhat nila ang trabaho nila aron maedukar nila mga kabataan. Gadawat silang sweldo mga igala. Pero kita sa radyo, wata gadawat ang sweldo. Ang ato ani, na makabot na itong benepisyo, kadugay nang wala nilang gihikaw nila na to. Wala pa tayo sweldo mga igala. Ipapriso pagida. Sumbungan sa katawan. Lagi yun, nga bisag unsa, basta dautan nga mga plano, di gina magmalampuson kung ang Ginoo na animo. Ginoo, dakang salamat. Na wala mi buhi nimo. Giduyugan mi nimo sa panahon sa kalisod, kapait. Ug sa tanang panahon, wala mi nimo buhi. Wala mi nimo biyahe. Bisan pa sa mga tao nga nangitag paagi nga magpabilin tas prisuhan. Kay tungod ikaw ang tagiya sa amuang at sa tagsa nga makinabuhi, wala minimo biyahe. Salamat nga paghatag ug insaktong pangunahuna sa usa ka judge nga bisan wala na sayang oras, iyang isakripisyo ang iyang nga oras sa iyang pamilya para lang yun nga makagawas na. Dakang salamat. Salamat sa mga nagampo. Salamat sa mga nibisita nga wala gani gipasulod mga igala. Salamat sa tanan nga nisuporta sa atong programa. Kay kung wala ka mo, wala na sad ko ron. Sir, malihon na po ng imong ipang istorya karon sa Pikas Istasyon. Ugma pohon, sir. Sige lang. Ilahan ang katungod. Kaya kita bilang Kristiyano, may tagsa-tagsa matang katungod. Kung mo na ilaha nga obserbasyon, ato na silang pasagdan. Kay demokrasya mata. Mali sa ato kay wa tay kaugalingon diri nga wala tay katungod nga mo istorya. Kay sa panahon nga mo istorya ka, pagitaan kag paagi nilang mapriso ka. Kay ngano man nagahadlok mo mga balaan ninyong baho diri sa Mabinay. Sumbungan sa katawan. Sir, manday nakadaog ko no si Sir Ruiz, gubot ko no ang Mabinay, buli-bulihan Magubot yun ang Mabinay mga igala nga naman. Kay 30 katuig, nga giuwat ta nila. Maingon sila nga para sila nato. Pero sa panahon nga maka-edukar ka sa imong kagalingon, makita nato nga sila di ay ga-ot-ot na to ngadtos kalisod. Sumbungan sa katawan. Magubot yun ang Mabinay. Kay mag-abot naman ang mga edukado o dili edukado. Kay kung edukado ka nga tao, nakita nimo, gigiwat na ka, giilad na ka, ikaw ka Mabinay sa itong mga politiko nga kurap, mga buhaya. Di nakagusto sumuriak na yuga. Pero napoy mga tao nga nakita na nila
Pero nagpabilin na gud gyapon silang uluwaton. Magubot gyud siya. Pero ako yung pasalamatan lang. Kay pipila na lang ni sila. Nga nagpabilin nga mga uluwaton. O ni mga tao nga nakabenepisyo sa kwartas kinawkaw. O ni mga tao nga nagkaon sa kwartas kinawkaw. O ni mga tao nga way paghuna-una sa iyang isig katao nga nagkalisod. Ang pangutana, gusto ba ta nga maparihan nila? Sumbunganan sa katawan. Atong oras mga igala, alas 11:14 na. Ako ang mabilang mensahe sa itong mga kaigsunan. Ay niyong kalimti ang Ginoo. Kay ko ng Ginoo, naani mo, walay makabuntog sa mga plano kaninyo. Bisag unsa pa nga mga dautan, bisag unsa pa kakusganon sa dautan sa Satanas. Gigamit na gani ni Satanas halos tanan nga mga tao diha sa police station. Gikan sa guba nga printer. Naguba ni printer sa panahong na anak ko. Gikan sa guba ni pagpicture. Guba ang sakyanan na NPA sa Mayapose. Gihimong rebuildi ang Mayapose. Gihanig ang mga NPA para di lang yung ko makalakaw. Gigamit pa ang mga RMJ. Ngaway mga kalibutan. Gigamit ang hipe. Ngaya kabubuton, ngaya pa kong ihatod og dili. Gigamit ang empleyado sa gobyerno, isugog pahiyos ng ligid parang di lang yun magamit. Gigamit tanan niyang gahom aron lang yun masulod sa silda ang tao nga nagpabalog unsa siya kabuaya. Mga hiwig pagpangalagad, ang gobyerno, pangpribado, atong tarungon di lamang sa sumbunganan sa katawan. Sumbunganan sa katawan. Sa ngalan sa itong station CEO Sir Berly Ruiz, Station Manager Ma'am Linda, at Assistant Station Manager Sir Jeff Franz, at ang Ruiz Brothers, DGs and staff. Aminaw mo alas 4 mga igala, padayono na to ang ato nga programa. Padayono na to ang unsa kahugaw ang ilang gibuhat na to para lang yun mapahilom ta. Pero kami dire sa Tibok Pwersa sa RFM, dili lang ni katapusan isugod sa pagpabalo na to o giunsa ta pag-ilad ani mga opisyal na to dire. Pakita namo ninyo og unsa kabuaya ang tao nga mao'y rason nganong pobre tatanan dire. Mga pinagating paminaw, kini si Carlo, daghang salamat, may hapon ka ng tanan. Kung saan ka pupunta
nasa isip lamang. Tama na ang pag-aalinlangan, ang takot ay nasa isip lamang. Kung daay di tiyak at ang ulo'y laging ligaw, damhin mo ang landas ng puso mo. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang langan, ang takot ay nasa isip lamang.